Verse number 9, ug si Moses, verse 8, apan bisan pa niana, ang akong mga igsuon nga mitungas uban kanako, mihimo sa kasing-kasing sa katawhan nga natunaw, apan ako sa kinatibukan misunod sa Ginoo nga akong Dios. Verse number 10, ug karon tanawa ang Ginoo nagbuhi pa kanako, ingon siya ang gisulti nining kapatan ug 5 ka tuig, bisan sukad ang Ginoo misulti nining pulonga ngadto ni Moses, samtang ang mga anak sa Israel milatagaw diya sa kalingawan. Ug karon tanawa ako nining adlaw kawaluan ug 5 na ka tuig ang panuigon. Verse number 12, busa karon ihatag kanako kining bukira nga may tungod niini ang Ginoo misulti niadtong adlaw, kay ikaw nakadungog niadtong adlaw giunsa nga ang anakim at atuwa didto ug nga ang mga syudad kaniadto nga dagko og tinural. Kung mao man nga ang Ginoo magauban kanako nan, ako makahimo sa pag-abot kanila pagawas, ingon sa gisulti sa Ginoo. Verse 14, busang Hebron nahimo nga panulundo ni Caleb, ang lalaking anak ni Jephunneh, ang kinizanon ngadto nining adlaw, tungkol siya kinatibuk-an misunod sa Ginoo Dios sa Israel. Verse 15, tununganan, ug ang ngalan sa Hebron kaniadto Kirjat Arba, na si Arba kaniadto sa kadakong tao diya sa anakim, ug ang yuta kabaton og pahulay gikan sa gubat. Amahan nga balaan, dalaygon ni Dios, dalaygon kanin taknas kagabion amahan pinagis pulong among gibasa. Tagay kami mahan og mensahe nagikan sa mong pulong, mong ubos nga lagad walay mahimo gyud kung wala ikaw. Kaalam mo lang ito na Dios akong gina-claim kanimo. Bisan pa man naman si mong mga anak karon mamati. Claim na mo Dios nga tag gibubo kanilang balang espiritu. Kini tanan among gi-claim pinagis pangalan Kristo Jesus. Amen. Dili lang si Moses sa Amen. Kinsa magyan? In verse Numbers chapter 24. 14:24. Nakuha na niyo? Nakita niyo? Niyon niya sa Numbers chapter 14 verse 24. Apan ang sulugoon nga si Caleb, tungod kay siya nakabaton og lahing espiritu uban kaniya, o misunod kanako nga hingpit, kaniya ako modalang ngadto sa yuta, siya ngadto og ang iyang kaliwat muangkon niini. Kinsa ang testify? Ang Diyos mismo. Amen? Pag iyon ni Caleb, ako proud ko, faithful ko. Ngayon ko ni si Moses, ako testify ko, faithful na. And even Joshua siya testify ko nga may faithful as Caleb. Even the Lord Himself. Amen? Amen. Bisan ang Diyos makapamatod nga faithful si Caleb. In Numbers chapter 14, verse 24, niyon rin, apan akong sulugoon nga si Caleb, sa ang Diyos na sultihan tungod kay siya nakabatong og lahi nga espiritu uban kaniya, og misunod kanako nga hingpit. The Lord Himself testify that Caleb is faithful. Amen? Pinakanindot ikson, wala man mag-testify nimo nga mga kauban nimo, nga mga tao atubang nimo. Ang pinakanindot nga makita ka sa Dios o makatestify ang Dios nimo nga faithful ka na malagan niya. Nindot to kay na paminaw ng Ginoo mingon, kinitawan na faithful ni. Amen? Makadungo ba ta masod? Sino ta kadungo? Ang Dios makigsulti sa imong kinabuhi kung faithful ka sa blessings. Amen? Amen. Kung faithful ka ng Kristohanon, matinud-anon ka ng Kristohanon, tingnan kong sa'yo, dagang blessings sumabot sa imong kinabuhi. Ingana ang Ginoo. Amen?
Muna nakita nako ang kinabuhi ni Caleb kung unsa siya nga nangalagad sa Ginoo. In New Testament, samtang si Pedro nibuol sa Ginoo in Matthew chapter 19, makita mo niya Matthew chapter 19 verse 27. Niyon dia si Pedro, Ginoo, libiyaan na namo ang tanan, misunod na may kanimo, unsa may makuha namo niini. Matthew chapter 19 verse 27. Niyon si Pedro, gibiyaan na namo tanan Ginoo, misunod na minimo, unsa may makuha namo niini. Unsa ito mag ni Jesus, ang tanan nga inyong gidesire mainyo. Amen? Ang tanan nga inyong gusto mainyo. Igsoon, timani nining buntagon. Kung magtinudanon ka sa Ginoo, kung musunod na ka sa Ginoo, ang tanan nato gikinahanglan mato. Amen. Amen? Amen. Ing-ana ka faithful po ang atong Dios. So ato ta sa mensahe. Ano ta sa mensahe ha? Ato ta sa mensahe. Unsa may makita nato nga mga blessings sa kinabuhi ni Caleb? Nakasabot ako sa ng blessings? Nakasabot ako sa ng blessings? Amen. Panalangin. O sa mga panalangin na nakuha ni Caleb through his faithfulness. Kaya ito misayron, the following, the blessing of following God. Ang panalangin sa pagsunod sa Ginoo. Dili ko gusto nga maabot sa punto na pila na mo katuig nga lagad diri wala mo blessings. Amen? Namati mo? Amen. Dili ko gusto nga maabot sa punto diri nga nanagko na mga batanon nga wala mo blessings nga nakuha sa mga pangalagad. Mo na timanin niyo ni Misaya para makakuha mo blessings sa Ginoo. Dili ko gusto magsayang ang inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili po gusto ng Dios nga masayang iyang pulong ang inyong idungo. Gusto sa Ginoo nga magbunga ang inyong pagsunod sa Dios. Amen? Once na nangalagad ka sa Ginoo, nagsunod ka, nagsimba ka, nag-faithful ka, na kay blessings makuha. Diba nini? Kung nangalagad ka, nag-faithful ka, na kay blessings sama ni Caleb. O sa'yo nakuha ang blessings ni Caleb, sa diyang nagsunod siya sa Ginoo. Una, number 1. Caleb claimed his promises. Sa diyang si Caleb nagsunod sa Diyos, nakuha niya ang iyang gitinguha. O sa nang gitinguha? In verse number 9, Joshua chapter 14, verse number 9. O sa gitinguha, o si Moses nanumpa niya ito ang lawa, nga nagaingon, sa siguro ang yuta nga diin ang imong mga tiil na gatunog, mahimong imong mga panalunggan. O sa nakuha nga blessings ni Caleb, niyo si Joshua, tanan na nga tumbang sa mga tiil, imuha na. Hindi to? Amen? Amen. Yung nabing Ginoo, kini kay faithful ito na, ang sipaway, imuha na, lipaya, bro na kung boss paway, no? Kini Israel, kay faithful ni, ang pangin, siya di mo po. Mo, titutan na, no? Kuha niyo po ito? Igsoon ang tao nga mag-faithful sa pagpangalagad, may makuha siya diya sa Diyos. Ang dugay na kay gihantod ni Caleb nga iyang maangkon igsoon, wala niya ang kuna sa pag-agas sa dugo. Wala niya ang kuna pinaagi sa pagpanaspas na pamagi. Naangkon niya sa pagpangalagad na faithful sa Ginoo. Amen. Igsoon ang makuha na nimo ng kinabuhi ako mag-faithful ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Maangkon nimo ang desire nimo sa kinabuhi. A happy place of condition that comes ang want to reach, ang gusto nimo makapot sa imong kinabuhi, ihatag ka na sa Ginoo kung magmatilid-anon ka sa Dios. Sama ni Caleb. Amen. Amen? Sa atong kinabuhi may igsoon, dili na to makabot ang tanang atong gitinguha kung wala tayo pagsunod sa Dios. Mamitiman ninyo ha? Tanang nabutang na nato, dili na ihatag sa Ginoo kung wala tayo nagsunod sa Ginoo. Biblikal nito dili nito pinaspasan nga preso ba nga gusto ko na pagkaugma na naman kaugalingon nga kusog og tinguha dili sa Ginoo. Pero once nga naigsoon kung kabubuton sa Ginoo, ihatag ginanya diyan nimo. Amen? Amen. So, atong simbahan, ato ang church, balay sa Dios,
Kung mag-faithful lang tayo, ihatag na sa Ginoo. Amen. The provision kanang mga materyales nagsikir at huna-huna na kadadlaw. Pero bisag dili pa ta mulihok, giandam man sa Ginoo. Amen. Wala tayo mahimo na. Ang atuwa na. Kung sa mga pastor, manigamot kita. Makipatay. Patay kita sa papangitan. No. Just simple. Faithfulness lang sa mga membro. Amen. Faithfulness lang sa mga Kristohanon, sa pastor, may gipangita sa Ginoo. Once nga nag-faithful ta, nang-invite ang mga bisita, nang suwining ta, nag-klase ta, pag-faithfulness na. Ano na faithfulness sa Bible? Amen? Once nga pagkabuhato na to na ang provision sa Ginoo, ihatag na niya. Psalm 37 verse 25, sukal sa kong pagkabata, tigulang na karon, wala ko kita, Kristohanon na nagpakilimos. Kung naigsoon kita mga Kristohanon, ato may claims ng kagalingon nga kung faithful tatagaan kita sa Ginoo. Amen? Good health! Ay, sa balikan nimo, palit ko maayong panglawas. Inom ka sa tindira na walay maayong panglawas baligya trip. Kung yung punta? Ang maayong panglawas, dili na mapalit. Pero ihatag na sa Ginoo kung nagmatinumanon ka. Pagkadaghang nagmasakit. Pagkadaghang ipambatya ka mga tao. Pero ka lang swerte na ka. Kaya gihatag na sa Ginoo kaya nag-faithful ka. Amen? Sabi yun, successful in life. Yun sila. Yung uban, maningkamot ko, magdigom ko, magsakripisyo ko para ako mga bata na ay successful life. So, maabot. Pero karon, di siya na kayo ko ng successful life. Wala ni tarong ubra, no? Amen? Dili ka mag-successful kung dili ka mag-faithful sa Ginoo. Ang successful life, makuha rin nimo sa bulhaton sa Ginoo. Amen? Tanang butang nga relasyon o tanan nga mga makuha na ito din sa kalibutan, dili na kutob. Engineer ka? Dili na nga title. Maestra ka? Dili na nga title. Lawyer ka? Abogado ka? Dili na nga title. Pinigabot sa langit, patas tanan. Walay maestra, walay engineer, walay police, walay walang tanan. Patas. Muna din is kalibutan, pangita ang successful life para sa simbahan, sa Ginoo. Amen. Amen? Mag-unsa man ang naanimutan ng mga successful o mga makuha ni mo tanan. Dili sayok nga mangandoy. Kung namo pangandoy mga pulis na, papulis mo. Kung namo pangandoy nga ma-teacher mo, hala pag-teacher mo. Dili sayok. Pero timanin niyo, wala diya ang successful. Wala diya ang tinuod na success. Ang success na diya tinuod ay sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Right. Amen? Muna gibuhat ni Caleb, wala siya nasupak. Pag-ingon ni Caleb, ako faithful ko. Pag-ingon ni Moses, napamatuod ko, faithful na siya. Niyon ng Ginoo, ako mismo ang Diyos, napamatuod na faithful na siya. Naangkon ni Moses ang gidesire sa inyong galingon. Amen? Mga mapatanong pamina mo, bisig kung saan niyo pagpanikamot, pangita, bisig kung saan ninyo kay-kay, bisig kung saan niyo panikamot yung kagalingon, kung dili niyo partner ang Ginoo, dili ihatas Ginoo ninyo. Amen. Muna yung timani. May pasawag ka ba may masilingan na dili pagkasanan? Ganong nabilahan man. Ikson, ang blessings na ito pamagi. Blessings sa Diyos o blessings sa Yawa. Ang blessings sa Ginoo, ihatag na niya kung nag-faithful ka. Pero ang blessings sa Yawa, ihatag na niya kung dili ka niya anak. Kaya mo to? Amen? Amen. Muna, kung anak ka sa Ginoo, ay pakita ang blessings sa Yawa. Pakita ang blessings sa Diyos. Mega, Kristohanon ako, wala magyapon ko blessings. Wala ka nag-faithful. Kaya mga tao, madaling Kristohanon, nagpunaya may blessings, dili ito blessings sa Ginoo. Kaya ang Diyos, dili mo tubag, dili mo panalangin sa mga makasasala. Amen. Ang iyang panalanginan, ang iyang mga anak. Kinsa man na, kamo nga mga Kristohanon. Pero na requirements, pag faithful lang, parang Caleb. Amen? Amen. Muna nakita na ko sa kinabuhi ni Caleb. Ikaduha, pinakanindot nga blessing sa kinabuhi ni Caleb. Ikaduha, verse 10. Pamati mo mga batanon, para ni nato mamisaya, para ninyo, dili nako dili mali ko batanon. Pero kung faithful ko, mihatag ko sa Ginoo nako. Verse number 10, natahan niyo. O karon tanawa, ang Ginoo nagbuhi pa kanako. O sige nga Caleb. O kantawa karon, ang Ginoo nagbuhi pa kanako. Blessings mo na? Amen.
Natawan niya kung galingon, gibulit mo mas Ginoo. That is a good blessings. Amen. Iyong si Caleb, o karon lang tawa, buhay pa ko! Ingon nga iyang gisulti nining kapatan o 5 katuig siya sa una, gisumo ko sa Ginoo, 40 pang edad. Gipadala si Caleb sa mission niya, isip spy, ang iyang edad is 40. Pila ang edad? Basahan ko tiwas. 45. Diining kapatan og 5 katuig, 40. Bisan sukad ang Ginoo misulti ni pulunga ngadto ni Moses samtang ang anak sa Israel minatagaw diya sa kamingawan o karon tanawa. Kasi sumabol. Ha? Karon lang tawa karon adlaw. Kawaluan og 5 na katuig ang akong. Hey, kumaya, pila ang edad? 4. Kawaluan og 5. Pila na? 85. 40 siya ang tuig, yung edad niya, nagkipadala siya sa mission. Karon ang edad siya ipagsulat, 85 na. Pila ka tayo na lugang? 45 years ang blessing sa Ginoo sa kinabuhi ni Caleb. Dili tiyaw ang kinabuhi ni Caleb. Nga naman akas sa lugar sa Kaway. Amen? Sagot mo, batang mo sa lugar sa Kaway? Ato ganito, masig ka magkamang, pangitang magkuhan, budak pa ka, wala, tiklo ka. Nakuha niya ba ito? Natawan niyo ang blessing sa kinabuhi ni Caleb. Sa unang 40 pa siya. Pero sa tilangan ng alakad siya, faithful na sunod sa Ginoo. His age now is 85. Amen? Amen. Isaon, pamina mo. Walay makahatag og taas nga edad sa tao, gawa sa Dios. Amen. Right. Mutaas lang nimong kinabuhi kung nag-faithful ka sa Ginoo. Amen? Amen. Ang kinabuhi sa tao, mataas kini kung nangalagad siya matinuma sa Diyos. Pamati mo, dagang kay mga batanong doon, wala na. Dagang kay mga batanong, kusikusikan nila lang kagalingon. Kusikusikan nila ang kinabuhi, wala na. Nga naman, wala mga lagad sa Ginoo. Ang uban, naas kay Ryan, uban naasa. Uban sa mga kapatid, pati naglaga. Kung nangalagad para sa Ginoo, mataas ang kinabuhi anak. Manindot pa ang kinabuhi anak. Pero lang tawag siya ng kinabuhi sa tao ron. Baba na lang. Nga naman, wala gipagamit sa Ginoo. Amen? Amen. Si Caleb nang hambog siya sa muglingon, ako, faithful ko. Ikaduha niya pa panghambog. Ako, 40 pa kong edad, pero karoon tao ka ninyo. 85 pa? Di para, 85.